Duha ka minoridad ang nahulog sa hanging bridge nga nagdugtong sa Barangay Lawaan 3 ug Lagtang sa Talisay City. Ato sa pagbunok sa kusog nga ulan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yasla nahitabo kini human nga nibigay o naputulang usa sa mga tension cable wire diha sa hanging bridge sa habig sa Barangay Lawaan 3. Giingong napo hangtod sa 15 ka mga batan-on ang nag-agi sa maong taytayan atol sa insidente. Daling gitabang pasadulas 4 gahapon sa hapon kining duha ka mga bata nga nagpangidaron og 10 anyos ug 14 anyos. Nahog sila sa gibanabanang napo katiil nga gitas-on sa taytayan ngadto sa ubos. Matud sa usa sa mga nakasaksi og daling nakatabang sa mga biktima nga nangaligo sa ulan namong mga batan-on nga sagad Tagalawaan 3 ug palabang padung sa Lagtang. Apan diha na sila sa tunga-tungang bahin sa hanging bridge, nibigay ang usa sa tension cable wires nga nagsuporta sa taytayan. Galakaw na sila, daghan na sila ba niya. Natumingan lang ko siya, nawahay sila. Nga, kuhan, di koto ni nga rin. Ang gatong laki, ni, wala mo gito kakupot sa bisa gamay. Tagak ito siya, kuhan. Dahos siya katagak. Oo, nabalhin pa na siya. Di pagtagak niya nga. Ang babae, nakakapyot, dungan na sila, kuhan. Nakakapyot ng babae, di ang masaging. Ang swinging, dito yun nalang swinging. Inya, snap off ang usa ka cable. So, ang uban nakadagan. Ang duha ko ng bata nga natagak. Ang mga sakop sa City Toda pinangaluhan ni Joy Tumulak, usa sa mga first responder, ug maoy ni tawag og ambulansya. Daling gidala sa tambalanan ng mga bata ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. Mato di Lawaan 3 Kapitan Reggie Marababol nga usa sa ilang giplanuhan ron tuiga ang pagpaubos sa maintenance sa maong taytayan nga 15 ka tuig nang gigamit sa wa pa mahitabo ang insidente. Ginama kini sa konkreto, mga steel ug cable wires. Bisan pa siguro og iswing-swing to nila kung di lang ito gabok di man siya maunsa pero gabok na gigay sa mo sa kadugan sa sakit ba. Ganihang buntag personal nga nisusi sa dapit si Talisay City Mayor Samsam Gulyas, uban ang city admin, city engineer ug mga kapitan. Matud sa mayor, iyang gihangyo ang city engineer nga pangitahan og paagi nga mapadali apan lig-on nga pag-ayos sa tulay. Si City Engineer Arnel Bacal sumisaad nga ila kining trabahoon sa daling panahon. Gibanaban ang dulan sa 1 ka milyon ka pesos ang magasto sa pagpaayo niini. Daghang kay bata na magtambay sa hanging bridge because gusto nila makita ng sapa na ni kanang nagbaha. So ang nahitabo, daghan kay mga bata mautong ni give in. Pero ako silang gigna na angay na to paligunon, hangyo ko sa kapitan sa Lawaan 3 na dilang paagya ko sa kabuan. Mag-canvas mi sa mga materialis nga para i-replace aning mga kuan. 1 to 4 mas pa. Mga tension cable kana mga clip niya para masumpayan siya nya ang kaning kuan sa yang foundation kuan siya demolish kanang usbon ba kani diri para masumpayan siya og bag-o. Ang mga mulupyo sa sitio Kadikay sa Barangay Lawaan 3 ang nakabenepisyo kaayo sa maong taytayan. Mong panghinaot ni Nanay Yuni nga mapaspasan ang pag-ayom-ayom niini. Mga antos na sa balik nga to sa Blaze nga kaduha mi musakay gikan sa eskina. Muhunong niya musakay pa jud ka para diri merkado. Di paras kaniba nga nindot siya kay kausar ka musakay. Nya dali pasad ngadto dili ka modagan. Yaslan, ang maong pasalig usab ni Mayor Samsam Gulyas nga ipaubos kon ilang abagahon ang pagpatambal sa duha ka batan-on nga nangahog. Samtang gawas sa magbantay, aduna sa gibutang galvanized iron, lakip na usab ang kaning mga ali diha sa tiilan sa bridge aron masiguro nga di una kini maagian samtang ipaayo pa ang maong taytayan. Lan? Fem, ang structural integrity ni anang hanging bridge kumusta man? Magamit pa ba ni? Yes, Lan, sa tanaw ganina sa city engineer nga magamit pa kini kay tungod kay konkreto man hinimo man kini sa konkreto ang maong taytayan. Ang ila lang nakita nga gabok lang gyud ang maong tension cable wire. Ngayon matud pa man sa city engineer nga kinahanglan gyud ang upat na ka tension cable wire diha sa habig sa Lawaan 3 lakip na usab diha sa Lagtang ang ila ng bag-uhan. Lan. Gawas ni ring hanging bridge wa bay laing kaagian ang mga tao diha Fem? Lan mao toy gitug-an ni Kapitan Reggie Marabawal sa mga residente nga
gawas diha sa hanging bridge, susama magutan ni siya mo'y shortcut padung diha sa barangay Lagtang, duolon sab sa Tabunok Public Market. So kinahanglan sila ang mahitabo niini, kinahanglan sila mag 2 rides gikan diha sa ilaha sa sitio Kadikay, diha sa duol sa barangay hall sa Barangay Lawaan 3 padung na diha sa may Mananga Bridge, and then diha sa Mananga Bridge padung na usab didto sa Tabunok Public Market. Lan. So kung klarohon, for the meantime, unsa pa ni gipaagian? No, for the meantime, Lan, gipasirad-an kini o gibanabana nila nga usa ka buwan kini nga pasirad-an kay gipaning kamutan sa City Engineering Office nga makahuman sila sa pag-ayo niini sud sa usa ka buwan. So, sud usa ka buwan, di gud una kini paagian. Okay, daghang salamat, Fe Marie Dumabo.